Upat ka tao ang namatay samtang usa ang samaran sa nahitabong pagpamusil didto sa barangay Baas, Lamitan City, dinhi sa probinsya sa Basilan, kagahapon, Nobyembre 8. Giila sa Lamitan City Police Office ang nangamatay nga biktima nga sila si Gapal Mustafa alias Pagi Ardayan Damang Amoto nga parihong nagpuyo sa Kayapukan, Basilan, samtang ang usa ka samaran giila nga si Muwafis Tamujul nga kasamtangang nagpaalim pa sulod sa Tambalanan sa Lamitan District Hospital. Sa inisyal nga investigasyon sa Lamitan PNP, gikan mitambong og kasal ang mga biktima ni adtong Nobyembre 7 sa gabii, ug tungod lagi kay lalum na ang kagabhion, nakadesisyon sila nga makitulog na lang sa balay sa ilang kailas sa maong dapit, ug pagkaugma na unta mamauli sa ilang tagsa-tagsa ka Pinoy-anan sa munisipyo sa Kayapukan. Apan gipaulanan og bala ang ilang balay nga gitulugan sa wala pa mailhing mga suspects. Matud pa ni Police Lieutenant Colonel Arlan de Lumpenes, hepe sa Lamitan City Police Station, sa ilang investigasyon ilang nasayran nga usa sa mga namatay miyembro sa Abu Sayyaf Group, ilalom sa liderato ni ASG Commander Abbas Jangkatan sa Kayapukan, Basilan, ug ang maong tawo giingong usa sa mga suspect sa pagpatay sa tulo ka sakop sa Philippine Army sa Albarca, pipila pa lang kabulan ang milabay. Last stress media ng umaga, may shooting incident nangyari dyan sa may barangay Baas, pero yung nag-report po sa atin ng concerned citizen, tumawag via cellphone, mga 4:50 na po. Then immediately, kasama po yung first Basilan Provincial Mobile Force Plan Fund, sila tayo ng Kunda. Pumunta po kami doon sa area. And then confirm po on the spot, may nakita po tayong 4 na patay. And then to the course of our investigation, yun, napag-alaman natin na isa pala doon is member, an active member of the Abu Sayyaf Group, identified as Abu Tarsan Pimping. Bali under ito kay si Abbas, Commander Abbas Jangkatan. So bali yung grupo nito is involved doon sa killing of the member of the Philippine Army sa recently, siguro 2 months ago, dito sa may Albarca. Nakuha gikan sa crime scene ang 16 kabuok nga kapsula sa bala sa caliber 5.56 mm, usa ka unit nga caliber M16 Elesco Baby nga adunay tampered nga serial number nga loaded, ug usa ka long mag alloy nga adunay 29 ka live ammunition. Padayon paghihapon ang gihimong investigasyon sa Lamitan City Police Office aron mapadali ang pag-ila sa mga suspect ug mahibaw-an ang motibo niini sa pagpamusil. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!